Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganita. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Unsa inyo tuyo? Elang kabalaka. Igo lang kami naghatod og pagkaon. Sinina ug uban pa ang kagamitan. Naibaw ko. Gusto kang maligo. Hay mo kabalaka. Kinsay nagsugo ninyo? Si Servando de Dios? Unsa to? Pasensya na lang mo. Okay na. Salamat ni Ini. Ayaw na pag-iskot unsa pa niya. Nakita kong gipusil nila si Sir Servando. Ikaw tiguang. Katol na rabagay nga akong kamot. Tingalig isunod ta ka. Ayaw! Please! Ako na mga dispensa! Unsay tuyo ninyo kang mian? Ayaw kabalaka. Matubag na ka na sa dili madugay. Hala, ibutang na ka ng pagkaon diha o ilang kinahanglan. Timanin ninyo. Ay mong suway sa pag-ikyas, ha? Patay si bisan kinsa nga mo ikyas. Nang ayaw na lang ko og tubag. Ay, naslag tubag ka. Bangis na mga tawana. Nakakita ko sa gibuhat nila sa kwartya o kang Sir Servando. Wa ka ba mahibong mian nga nung niya kita dinhi? Ha? Gikidnap ka. Og dili ingnon nga. Oh, ambot kong ipasabot. Dili ingon ini ang kahimtang sa kasagaran nga biktima sa kidnapping. Dili tinaptapan ang atong mga mata. Dili ginapos ang atong mga kamot. Gipreso man tuod tapyo sa usa ka kwarto. Sa usa ka kwarto nga ingon ni ini. Gihatagan sa tanan. Komportable din eh. Nang, unsay buot mong ipasabot?
Nganong kidnapon ka man? Kung ransa mangilang gikinahanglan. Dili kayo ni anak adunahan mayan. Gawas lang kung may gitarget silang lain. Gawas lang kung pananglit ipalukat kanila kang Sir Servando. Nang, may nahibawan ka pa? Ang namatikdan ko lang, Mayan, usa kini kada kong drama. Nakita kong gipusil si Sir Servando na ang gwardya may hagsa. Nakita ko. Ayan drama kini ni Sir Servando. Sama sa gibuhat niya sa mga Mariano kaniadto. Mayan ayaw paghila. Dili ko ikaw ihaan. Unungan ko ikaw bisag unsay mahitabo. Ayaw paghila. Sir Servando. Ikaw, nganong niya ka? Ang butong ipasabot, kinsa nagsulti ni mong niya ako didi? Si Cardo. Husto, si Cardo, hain siya. Tuas motorboat. Nanawag siya na ko kay nangutan na hain ka na. Wa mi magkasinabot sa telepono. Nahibaw ka na. Pero nahibaw kong si Cardo, siya, tungod sa iyang sinultihan. Maong giadto ko siya. At tulsab nga may buto ang balita may tungod sa naitabo sa bangko. Kikidnap si Mian. Si Mian, bakit ano ba siya? Milihok na mga polis. Maupasab na isusihon ko si Servando. Kung may lead na ba sila? Milihok na hinoon ang magtiayong special agents sa NBI nga gipuy-an ni Mian. Murag may lead na sila. Balikon ko pa sila dito. Usa man, wa pa mahuman ang investigasyon? Kanang magtiayon ang ipuyan ni Mayan, mga hinungdan nga hangtod karon niya pa ko dito. Pag-isuti siya na. Mas pagkatabang ko nila kung dili ko nila itanggong din eh. Pero dili ka binilanggo? Oo. Pero nalipog na ko sa mga pangutana. Tawag ang abogado ko. Polo, pagbata. Niya ka na, day. Taon. Diyan ang card, Masalay ginag may. Card yun. Nagipalit na lang ako tanan tong ipadani mo na kong kwarta. Aron di na ta magsige balik-balik. Tugay ba ni mo? Wa pa man mga bli. Naghuwat ko. Time pa. Naabdan ti kang nag-ago. Unsa naman sa damdam ko, no? Buntag sa'yo pa man yun? Kinalaga magkapas na sa syudad. Unsa? Uy, wala mabilin din eh. Namiligro sa miyanog si nanay. Nagdanggo ko. Naasila sa kalawak. Tao gasa. Manawag ko na ta aron maklaro. Di kay masyaligta ng imong damgo. Watay laing mahimo gawas pagbuhi niya. Dili sab mahimong bilanggoon ta siya. Watay ebidensya nga may labot siya nini. Husto. Husto. Ingon ini nga itong buhaton, Reyes. Ingon ini. Pahuway, Mayan. Pahuway. Kinahanglanon mo ang imong kusog. Kung dili ka mo pahuway, dili unya ka makasugakod sa musunod pang mga panghitabo. Ay naman sila. Nga nang hangtod karon. Wa pa man sila moabot.
Labing siguro, gibuhat nilang ilang parte. Magpaabot lang kita, Mayan. Ug mag-ampo nga way daw tang mahitabo ka nato. Ug kanila nga nagita nato. Pwede ka na kuno makapauli sa Servando. Naana mo sa bang imong abogado. Tuas siya. Nakigistorya nilang Agent Reyes. Salamat. Kumusta naman? May nahibawaan na ba sila? Hapit na. Murag may nahibawaan ang gwardya. Unsa? Ang gwardya. Katong kauban mong gipusil pero ikaw ay tatsa. Patay na siya, di ba? Buhi. Nakaluwas siya sa krisis. Unsa tong gisulti mo? Nakaluwas sa krisis? Oo, Sir Servando. Nakuhaan na sab nila og statement. Maong pwede ka na magkalakaw. Waan na sila ipangutanan nimo. Murag ang gwardya na ang mutubag sa mga nakuwang. Ha? Oo. Oh, hello? Hello? Si Paolo ni. Oh, Paolo? Kagabi, sige kong kontak, pero dili ko makakontak bisag hain ninyo. Ang tinod, nahutan mig load. Unya, battery. Pero sagdin lang. Kining, kumusta naman samiyan? Paolo, wa ko mahibaw unsaon ko ikaw sa pagsulti. Ha? Kung sa ibot mo ipasabot? Ingon na ini na lang, ha? Si Mian og si Asusina, nagkuyog karon moong wa kay ang kabalakan. Hay sila. Ganong way usan nila nga manubag silang cellphone. Maunay problema. Hangtod kami wa mahibaw kung hain sila. Usa? Usa ang pakita buha? Gikidnap ka ginang kadlawon si Mian. Kuyog ni nanay mo. Pero diin man mo. Dili ba matod pa ninyo? Gibantayan ninyo si Mian. Di ka na mo. Muan ako. Hinaut nga magkasabot ka na eh. Gusto kong uban ninyo. Mabalaka ko sa akong anak. Pero wa si Sir Servando. Wa sab si Cardo. Wa ay mabilin din eh. Narani mo kung muuban ka na mo na eh. Magkasabot ang tanan kung mubiya ka din eh. Naman ang mayordoma, di ba? Mularga da iming radyo na eh. Mamakyaw lang mig pambot aron makatabog na imi sa Gitrodes. Bakabot patingali mi sa last trip. Sa last nga biyahe paingon sa syudad. Gika sa Gertrudes. Muuban ko! Muuban ko! Hello? Boss, ikaw ni. Oo! Gago ka. Aktiba na ang gwardya. Buhi pa na ikuno. Naakaroon sa ospital. Nakuha na nag-statement. Mong kinahangdan ba tiwas na sa dili pa ba nabigit ang ako nga. Nakasabot ka ba? Oo. Pagyali! Kinahanglan maatiman siya. Kining, sir. Boss. Kining mga babae. Di pa ko makaanha sa pagkikikaroon. Pero magkita ko paaging basin karong gabi. Kanang wa na matakitang mga mata.
Sir, Malipay yung pag-abot. Pa? Kumusta? Imingaw na sab ko ni mo na. Wa na yung magpapadlong. Oh, Martin, mayo kay mikuyo kanila. Di ko mahimutang kung magpapiling ko dito. Oh, nahibaw ko. sa mga kinipagkitabuha. Taas ng istorya, Paolo. Pero kinahanglang buhian na mo sa Sir Servando. Aron matultulan ang nahimutangan nila ni Mian. Kana kung husto kami sa mong pangagpas nga siya gyud ang mastermind ning tanan. Apa unsaon naman lang kung may kalabutan si Sir Servando. Kung laing grupo ang nagkuha. Buhato na mo ang tanan, Martin. Pero samtang narigan ng oras, mag-anam nga mamiligro sila. Wa tay laing mahimo. Gawa sa pagpaabot. Wato ko sa bangko, sa nitabuan. O sa gingon mong gwardya nga namatay. Unsa? Nalimot ka pa na may talagsaong abilidad manis Paulo. Pasin na yung makatabang siya. Okay, sige. Atong soyan. Tana, dadun ta ka sa haya sa gwardya ug sa dapit nga nahitabuan. Dili ko makagawas dere. Managbantay sa ko mga lihok. Managpatit. Piset. Sige na. Pondo ng una niya. Dili ko mo balik sa Isla Maria. Hangtod nga madako si Mian. Nga ako na. Bantay sila bayo. Kining boss, kining tiguang nga kauban ni Mayan. Tigas man, murag nakailan ni mo. Diyan. Unsaon ta ni siya, boss? Nakaila? Oh, Naintriga ko na. Gusto ko makikita niya. Pundo ng una sa niya. Manawag ra ko rin mo kung okay na. Morning haya sa gwardya. Ipusil siya sa mga nagkidnap kang Mian. Hasta si Sir Servando. Pero si Sir Servando wa maigo. Ang gwardya. Dito sa nahitabuan sa pusil. Wa man kayo na matikdan bay. Dinhi ka, no? Buhay ka pa niya, ya. Pasensya na lang. Hindi mahimong may ibalisa. Takupan ko na imong pagpakang imong ilong. Paulo? Paulo? May nakita ka? Ha? May kahi ka man. Paulo, Si Sir Servando ang nagpatay sa gwardya. unsa? Imposible! Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.